Gisweldoan na akong kauban o katong Bangladesh ba tawag kauban-uban sa vlog kay gisweldoan na siya atong pangutanon og pila isweldo. Practice pa kanina ha. Dili pa kay siya productive sa company pero nana siya sweldo atong pangutanon. Bye. Wolgop Olma. Mana. Olma mana. Ibig. Ibig si Manon. Oh. Kinsa na? Il. Wolgop Hago. Ilim daro. Kinsa na? Ton itsa na. Ang iyay na akong gisweldo is 2.1 million. Kita matoy allergy eh. 2.1 million sa Korean money na siya kay sa Philippine peso na siya kay nasa ot pa ko 80 sa 1 million magud kay 41 to 42,000. So sa 2 million na nakay 84,000. So na pa may 100 plus mga 4,000 po na sa 86,000 pesos yung sweldo. Mura pa siya og practice diri sa company. Kay diri magud sa company sa Korea kay walay practice, walay ingani-ana ba. Basta mag-start na jud ka og kang trabaho. Magsweldo jud kag patas. Kung na nakanindot sa Korea kay dili nang nabadaban nga gamay ra isweldo na kay practice pa na siya diri sa Korea dili. Kung pilay sweldo sa imong kauban, maabot tanan. Mao jud nay ganahan or diri sa South Korea man. Unta ganahan mo mga apply diri kay sa daghan kay bakante sa Korea oy.